Oh, happy fiesta. Happy fiesta. Fiesta! Happy fiesta. Oh, managkot sa amin. Oh, dito may gigan, Oh. may gigan. Yan. Happy fiesta. Lakay ka ni si Shane. Nag-catering mo dito ya? Nag-catering? Oo. Ayay, na-dessert? Wala. No, no, may kaon. Aga na sa mga dire. Pagkita na ra. Oh, kada. Ay. Kanina ra? Oh, sige. Ato ta. Eh, naong mga catering. Asa mo pa dong? Walking me. Ha? Walking me na Ate Yasmin. Oh. Ato dito, babaw. Asa imong kuya? Kuya Andro? Wala si Andrew. Kinsa pa man? Si Asriel, Alaysa. Nag-inom sila lagi lang Ate Yasmin. Na Red horse, Red Horse. Wala. Gibutang res video nag-inom imong. Tara. Kau, suroy mo. Nas Lula. Lula Bilma dito. Welcome to the Yellow House. Yo, nakahubog sapatos sa motor gid ay. Kau, Agihubog sapatos ninyo. ato ta Lula. Naman sa ate dito sa kuan oy. Please. Please kitsa ni anak. Ha? Iyay, anak iyay oy. Lu kadako naman in town. Ila ko nag-interview para makailo lagi. Ila. Ayan lagi ko mag-renew lagi tabi lagi. Asa mang duha man imong kuan, autoran dato ay. Dapay dato na usa. Ikaw dato man ka, mapoy dato na usa. Ayan lagi kuan man tani ko sila uban good ana naman na oy. Oh, ganin. Si Blay to dito nasugatan ako. Kuan ito nagsugod nagtanong lagla. Suroy na. Puli-puli. Ali dili dai dumer. Saon. No. Kuan lang. Hiking. Alagi, sige mo mag-chat ni Andro. Oh, naraig so ko na nadiri. Siya. Appear. Lo, nakatilitabis. Tilitabis na yung astronaut na. Oh. Ay, Anak. kamanguran Oh. ni Maludoy. Simba dito gastro. Asa mo? Oh, nindo to sa taas. Oh, tanaw to sa taas. Ari ta kanay observatory diri. Nay mo telescope diri sa kuan, stars. Diri. Oh, ganahan man sila musaka sa kapilya nya ko di man to dito kasaka, diri na lang. Ikaw. Uy, Rose! Kailan eh? Kana gani Ma, ko. Kainom. awa, pa mo ko kita ko nimo. Kana Lagi? gani ko. Ma, Ate, kailan ba kuno kana ko? Rose lagi. Gamay gapon kayo. Saka sa ko kaya ako ni suroy sila. Wa oy. Suroy. Ki. Hoy, pantay. Nay observatory diri. Lo. Observatory diri. Nani telescope sa stars. Kina.
Saka dito. Kung magpahubog hubog ka, ano yung tagigana. Oh, ay. Wah, wala. Nindot na, sitro nga to. Awa dahil, kita muna na sa una, sitro ni. Mare mong stars na diri. Unsa? Na, umuay. Yung buggers. Huy, ay kumpiyansa ha. Dritso gisubos. Makalimot mo, atras-atras. Bi, tanawa na na observatory diri tanan. Ito gawas. Igabot ni mo dra ang foggy, tanaw ang fog. Oh, dritso ng fog house tour ni. Mo ni kita diri. Dali. Dong, unsay view diri dong? Stay, Sam. Ay pensa diha. Sam. Jairus, dire na. Iyaw kay ning yellow house. Dapat na ni telescope dire. Kanay butang da ba mount. Nya makita ni mong Milky Way dia. Di ba? Anong allergy man ka? Abog. Abog. Asa ka trabaho na? Work na ka? Oh, Nya na, ailan sa nato i-disclose imong work kay mo na ang view na mo dire oh, sa yellow house. Di ba ganun kang Ay duha ka papi. Di ba ganun ka? Papi ni di naman ni papi dako na ni. tiguang na na. This na. Ang machine. Higda na mo diha. Tignan namin. Asa mo na to? Dire. Diha. Wala ko man ni. Papunta mo na bang. Banig. Uy, baligay. Uy, tumbi. Ulit ko din. Sige, sige. Ha? Aw lagi. Sakto ra man na kay bugnaw man sa kini kagabi. Bugyo kay ay. Kana dritso ginadro. Uy, dritso na. Dritso na ko dito. House tour. Hey, house. Lagi. Hadlok. Nagyo kay fear sa heights. Ah, kaub pa sa yan ba ta? Oh. Ay, wala dong. Bituan ba ka dong? Sige, sige. Karon, hindi na rin jud daogon sa istorya og kaping awan na. Iyay. Dad. Unsa man? Oh, dara mga dunya diri mo na. Yellow house. Yellow house. Nag-tour namin dito kanina. Dito Ay, sa sa kanina. taas. Oo. Abi na kukuha nindot kay dito. Ceiling ba? Awan, klaro. Sa iyo kay minang lakaw. Katagat ko na.